basta mahulog ning palito. Dili ni mga kuwas kong asawa ning kwarta. Pero kung mabilin kini palito na di mahulog, kining kwarta, yatag na ako sa asawa. Mani ba challenge karon? Nindot kini kay challenge jud kay ba. Kwarta na lang. Ah! Sa muka ni may gadulat ang Phoenix dire. Pildi ko adi ron. Hingagaw ni nato lang magduwa ko ba nila Phoenix lang kay basi makadaw ko ni may na lang natay pa New Year. Sa muka si panawag oy. No more red. Usa naman pudi ay na. Turbo kay di siya natay ubrahon. Gadula ta diri. Ano dili kina ko challenge nimo sa may kidugay nimo. Gadula ta. Palunga sa na Phoenix game nimo sa giduan nimo day. Color game. Oh, balik na duwa aron kay nakinig ako challenge kwarta na ni. Ya kana kay ang Phoenix ko dali ko kadaog dugdi Gani, pa jud. makadaog ka rin, pwede rin pahunan sa Phoenix game. Unya, pwede po nimo i-kwasal New Year ba? Na kay budget. Kana tanan. Palit din pabuto. Ay, palit pabuto ni kay pabutan man di ka pang New Year di ay. Sige rin sige rin kung nabutan ani oy. Gani kini siya sa asahon ni mo ando ako nya dili matagak ang palito. Pasabot ay imo ni kwarta. Pero kung matagak kani ang palito, kini sa posporo, palito sa posporo, Oh. dili ni mo kwarta. Ihatag jud ko na ni. Kani tanan. Oh, tukang Tay tayo ko. na po na padung. Oh. Dugan na grani. Buti ka lang ha. Oh. Ini sige. Sa na nimo? Wala sa. Asahaton di ay. Sa mo to magigigil sa. Oh. Oh, hulog. Hinay kita pag may nagpupot ka ng kuan. Ano na ba kasi kupot-kupot anang gagmay nga kuan karon nga limot ta ka. Maya po ni puspuro eh, muro magkuan. Pareha sa Pero sa usa, giabot ta karon. Tarong nga dia. Oh, hulog tarong nga pagkuan. Tarong nga pagkuan ba? lisod taning gamay oy. Gamay. Oh, hulog Japon. Hulog Japon. Tarong nga. Kuni ba itag bagay guwa ko pabot lang, di ni pakyaw. Oh, ay Basta buhat. kay, oy bawi ay ha, bawi ni mo ni. Tarong nga kaliyo pa ng ulo eh, marami buhok ni mga pork si kuan. Foreigner nga na kuan. Ay ko yaga-yaga dra kay sagrado ni. Tarong nga ba? Dugay, kapul kong ilong. Gamay kayo ang kuan, puspuro. Danog kayo. Murag gikuanan. Isa. Masina kay kuan ra. Wala ay, oh. Oh, saan ko na jud? Okay. Mm. Oh, ha? Sige. Saan na nimo? Huwag ka palito. Usaw naman ka palito ibutang. Usar gani. Oh, saan na nimo? Watch out, watch out. Ay, English mo ko. Ikaw. Saan mo? Saan na siya? Lantaw lang, watch game. Watch out. Oh. Unsa man na ginawa na nimo? Unsa man mga drama nimo? Unsa man na sila? Wala man sa kwan bawal tiktik na sa gay. Asa ha? Kasi wala na hulog, wala ni kuan. Sige. Oh. Nakay ka nang yam sa lolo pa nimo? Secret na. Oh, sige. Oh, unsa man na? Sigurado. Binumangon na. Wala na, wala. Ayaw ka ni mahulog, wala na hulog. Oh, Ay, magkuan